Gimanduan ni President Benigno Aquino III ang Office of the Presidential Advisor on the Peace Process kon OPAP nga ipadayon ang konsultasyon alang sa peace process sa gisugdan sa gobyerno ug Moro Islamic Liberation Front. Ang maong mando ang gipaagi ngadto kang Executive Secretary Paquito Ochoa human usab sa rekomendasyon ni OPAP Head Secretary Teresita Quintos Deles kinsa miingon nga kinahanglan og konsultasyon hilabi na ngadto sa mga miyembro sa MILF. Mahinumduman nga ang peace process gipadayon sa Administrasyong Aquino ni adtong 2011 apan napirmahan lang ang Framework Agreement on the Bangsamoro ni adtong 2012 ug hangtod karon wala pa maimplementar ang maong lakang.